Ang Sugbo na ilhan sa tibuok kapupudan nga salag ug mga gagmay nga industriya nga nakahatag sa atong lalawigan ug ulusahon nga pagkaila. Kining mga produkto, bunga sa kakugi, katakos ug pagkamamugnaon sa Suboanon nga nakatabang sa pag-umol sa talagsaon nga karakter sa Sugbo. Kung maghisgot pananglitan ug bulad na danggit o ampaw o utap o roskilyos bakaha, ang Sugbo dayon ang mosantop sa atong alipatakan. Dili lamang sa mga matang sa pagkaon nga ang Sugbo na ilhan. Anausab ka itong mga ginagmay nga mga industriya nga nakatuboy sa ekonomiya sa atong lalawigan ug labaw na sa mga lungsod ug mga dakbayan diin kini nahitarok ug migamot. Tara na, uban ka na mo karon ug atong ilailahon ang mga produktong Suboan. Ang lechon sa talisay. Kanunay muingon ang mga taga-Sugbo nga ang labing lamian o kagumkom nga inasal sa Pilipinas ani akono sa atong lalawigan. Galing makaabot pa kini sa Honolulu. Diin maghugpong-hugpong ang atong kaigsuunan nga didto na nanimuyo. Matud pa ni Ruth Cabanero nga nagtrabaho sa Kaiken's Lechon House dito sa Tabunok, mga duha ka oras ug tunga gyud ang pagtuyok-tuyok sa inasal. Unya aron malami pagyud kini, dili lang kay asinan, apan paksan pagyud og lamas sama sa sibuyas dahon ug sibuyas bumbay ang tiyan sa baboy. Ang pamurda sa Minglanilia. Muadto ta sunod sa lungsod sa Minglanilia nga nailhan nga dapit sa mga maayong mamurda dinhi sa lalawigan. Nahimamat namo si Ami Hersalina dito sa iyang bordahanan sa tubod nga naa sa Pakigni. Sumala niya, sila ang nanghatod og mga binordahang kahimanan diha sa dagkong tindahan sa dakbayan sa Sugbo nga namaligyag mga barong Tagalog ug uban pang sapot nga binordahan. Pagduaw namo sa iyang tahianan ang iyang mga mananahi ng gamag mga galamiton sa pari, sama sa estola, chasubol, ug mantel sa altar. Ang chicharon sa karkar. Kinsa kahay dili mulaway ang chicharon sa karkar? Midalikyat mi sa kusina sa Matmat's chicharon, nga gipinag-iya ni Mayor Barcenas sa karkar. Ang ilang kusiniro nga sinati na kayo sa pamuhat ni ini, miingon nga aron makagama og usa ka kilong chicharon, 5 kilong panit sa baboy ang kinahanglang andamon. Unsaon man kini paghimo? Una, lat-an ang panit. Unya, hiwa-hiwaon. Prituhon sa init nga mantika. Haunon. Unya, prituhon pag-usab sa dakong kawa sa kainiton nga 300 degrees. Sagulan kinig asin og bitsin. Unya, haunon og pabugnawon. Tilawi ko no. Ang bukarilyo sa karkar. Dito gihapon sa karkar, miadto migtighimo og bukarilyo. Ang batid niini mao si Leonidas Cortez. Sarang ang makita natong baligya sa hunungan og truck, mao kadtong nagkalain-laig bulok nga bukarilyo. Apan ang kang Manoy Leonidas nga bukarilyo, luspad uyamot. Kining bukarilyo nga mao'y tamis nga bula-bula sa butong. Duha ka oras ang pagluto niini. Unsaon man paghimo? Una, pagpilig humok nga butong. Unya kiskisi ang sidsid aron walay hait. Hiwa-hiwa a, dili kuskuson gikan sa bagol. Hugasi kini. Unya lutua sa kawa nga sinagulag asukal o gatas. Lutuon kini labaw sa usa ka oras. Butangig jutay kaayo nga pink
nga coloring. Ug samtang init pa kaayo, pormahag bula-bula, ginamit ang duha ka kawayan. Sapatos sa karkar. Ang karkar karon mao ang gitawag nga marikina sa Subo. Misa kami didto sa may iskina padulong sa Valladolid aron paglantaw unsaon paghimog sapatos didto sa Detasi Shoe Factory. Ang gamanan sa sapatos gipanag-iya ni Councilor ni si Puro Apura sulod na sa kauhaag duha ka tuig. Natan-aw gyud namo ang paagi sa paghimog sapatos gikan sa paghiwa sa panit hangtod ngadto sa pag-abot sa display room diin gipadayag ang lain-laing matang sa sapin sa tiil. Ang usa ka parisan nga sapatos kuno mahuman sulod sa duha ka adlaw. Ang gamanan karon sa Detasi Shoe Factory nagadawat og mga order gikan sa Kabisayan ug sa Mindanao. Ug ang mga nanarbaho dinhi maantigong mohimo sa bisag unsang dagway sa sapatos. Hablon sa Argao. Mianto sad mi sa lungsod sa Argao, didto sa baryo Tulik, diin ang magtiayong Juan ug Luz Panerio nagpadayon sa ilang panghablon. Kadaghanan sa ilang gihablon, mga tuwalya. Tulo o upat ang mahimo sa usa ka adlaw. Nanghimo usab silag habol ug bathrobe. Apan sa unang panahon nga wala pay baligyang plastic nga moskitero, nanghimo sad silag moskitero. Karon, nanghablon silag mga tuwalyang binordahag titik sa usa ka beach resort sa Mactan nga maoy ipagamit didto sa ilang mga bisita. Ang torta sa Argao. Ang inila kaayo nga torta sa Argao mulungtad tungod kay ang gigamit nga patubo mao ang tuba. Ang kahumot sa torta nagikan sa lubos nga mantika sa baboy nga maoy gisagol niini. Dungagan og margarin, gatas, asukal og pughak sa itlog. Sa matagantang sa harina nagkinahanglan og kauha ag lima ka pughak. Tiaw mo'y di ka magkula o kolesterol ini. Human masagol kantong tanan, ihuwad sa tagsa-tagsa kahulmahan. Mahimong lubngan o pipila kapasas. Isulod ang mga hulmahan sa hudno nga may nagbaga nga uling o bukong. Inigkaluto, haunon o mahimong tabunan o kinuskus nga kiso aron maslamian. Ang nagtudlo namo ani mao sinang sitang kamilyo sa poblasyon Argao. Ang sunkake sa Argao. Dito sa baryo Lamakan sa Argao gihapon, mihapit migkadyot sa kusina ni Manang Solidad Albarasin Sarda. Diin sila nang himo og sunkake og brua. Ang gikinahanglan sa sunkake mao ang star margarine, harina, asukal, gatas, mantika sa baboy, puti sa itlog alang sa pagpasinaw sa linuto, ug asukal nga ibilibod ibabaw sa sunkake. Nagamit sila hulmahan nga dagway ug bulak ug sinugang. Ang masi sa liluan. Si Manang Eduarda Kabahog Marikit mao'y naabta namo didto sa iyang kusina sa Yati, Liluan. Nagputos siya sa mani alang sa masi nga dagway bula-bula. Ang mga sakot niining iyang specialty mao ang mani, sentral nga asukal nga giluto pag usab, bugas pilit ug bugas humay. Ang matag usa kuno katakos nga pilit, usa usab katakos nga humay. Una, sang lagon ang mani, ginamit ang pinatuyog himo nga hurno. Kani kunong hurno niya, gikan sa pula nga yuta nga makita sa Yati, o gisiminto sa guwa nga may lungag diin iduot ang isugnod nga kahoy. Ang mani di ay, sang lagon hangtod nga mupuwa-puwa kini. Haunon, unya ligson.
sagulan ug asukal. Sa duha ka takos nga mani, usa ka takos ang asukal. Pabukalan ang sinagol nga duha ka klasing bugas, hangtod nga kini mulutaw, nga murag palitaw. Paligsan kinig kawayan, samtang sagulan ug tuno sa lubi. Hulmahon ang bulabula, pinutos ang mani, nga nasakta na antong asukal. Matud pa ni Nang Eduarda, nakahimo siya sa una ug masi nga may sulod gabi ug usahay kulo. Apan, tungod kay kuti kayo kini, mao nga ang iyang masi, sinudlan na lagman ni karon. Ang Roskilyo sa Liluan. Kinaham sa mga Suboanong balikbayan nga nangitag sinugatan ang Roskilyos ni Titay. Milungtad nagtulo ka henerasyon kining negosyo nga natukod ni Margarita Frasco kaniadto. Gani, magsaulog ban sila usa ka gatos nga tuig sa kasumaran karong 2007. Pulos makinana ang gipalihok sa paktorya nila sa Liluan. Ug dili lang di ay Roskilyos ang ilang produkto, kun dili lakip na ang utap, turta, galieta o haldres ug nagkalain-laing mga pan. Ang mga nanarbaho didto nagamit di ay gihapon og kawayan nga ikaligid-ligid aron dili mo pilit ang ilang gihulma. Ngano tuod nga Roskilyos may tawag aning supasa? Si Don Sergio Osminia Senior kuno ang nagbunyag ni ini gikan sa Espanyol nga pulong Rosca. Kay mura magsingsing nga dagko ang dagway ni ining supasa. Matud ni Lilia Frasco, ang digdumala sa negosyo karon, nagdawat na silag mga order gikan sa Australia ug sa Canada. Ang budbud kabog sa Katmon. Si Manang Corazon Hipitulan nga tinabangan sa iyang banay usa sa tiglutog budbud kabog didto sa Katmon. Ang liso sa kabog mas gamay pa kaysa dawa ug nagkinahanglan og espesyal nga makina nga gihinganlag beater. Dili ang kasarangang galingan kay mapigsat kuno unya ang pinong liso sa kabog. Saksi kami sa paghimo ni ining matang sa budbud. Una, hugasan ang mga lugas sa liso. Unya ipadaplin. Sunod, andamon ang tuno sa lubi. Nagkinahanglan og pulo kalubi ang matagtunga sa kilo nga kabog. Dayon pabukalan. Ihuad ang liso didto sa nagbukal nga tuno. Sinagulan og 3/4 nga tasa nga asukal. Kutawon kinig maayo aron dili mudukot sa kawa. Hangtod nga kini mauga-uga. Haunon ug likiton sa dahon sa saging. Naa na kay budbud. Ang pinatapi sa Katmon. Dito gihapon sa ilang ng ason, nakakatun mighimo og pinatapi. Susama kini sa peanut brittle. Ugaling lang kay may palami nga duga sa limonsito. Sayon naman di ay kining himuon. Paghuwad og usa ka basong tubig ngadto sa frying pan. Sundan og usa ka basong mani nga pinanitan. Usag tunga nga tasa sa asukal og duha ka kutsarang duga sa limonsito. Kutaw-kutawon kini hangtod mohagkot. Unya ipatulo diha sa lapad nga sanggaan ug pagbitad-bitad og gagmay gikan sa mahagkot nga linuto. Apan bantayi lang nga dili mapaso ang imong tudlo. Ang pintos sa bugo. Ang katapusan namong giadto sa dapit sa norte mao ang lungsod sa bugo. Diin nahibalumi diha himoa ang pintos. Kining pintos, mais nga tamis-tamis, nga pinutos sa kaugalingon niyang pakpak. Ang inilang tighimo ni ini, mao si Manang Peregrina Negro Katampatan, nga nakatun kunugikan sa iyang iyaan. Nagsugod siyag pamintos mga 14 anyos pa siya.
ug karon nga say sinta na, padayon gihapon siya niini kay pinangita man kini. Alang sa pintos, piliun gyud ang linghod pa nga mais, hinuslo o kinuhaan sa iyang lubot, apan ang iyang pakpak, gamiton pa nga putos niini. Ang mais kiskison og ihwad sa galingan. Kaniadto kuno nga wa pay galingan, kinamot ang pagaling niini. Sagulan kinig margarin, gatas ug asukal. Ang sukod matamata lang, matud pa ni nang piring. Alang sa muorder og espesyal nga pintos, iya kining butangag keso o dili ba butong. Ihuwad ngadto sa pakpak, pick on og pabukalon og 40 minutos o hangtod muuga. Ang bulad mangsi sa talisay. Ang bulad danggit tua man himua sa bantayan, mao nga nangita mi sa duol-duol. Kuna abay mo bulad nga bisag dili danggit. Og dito gyud tuod sa sitio San Rafael sa barangay Tangke Talisay. Dihay namulad og isdang malalangsi o mangsi. Among nakaila si Lucita Ramirez ang mamulad niini nga gikan sa diay sa bantayan. Nagsugod siyag pamulad og mangsi ni atong 1990. Ang isda alang niini iyang paliton didto sa pier sa Mandawi. Apan hinakot kinigikan pa sa Cadiz. Duha ka adlaw gyoy ipamulad. Ug karon ug unya balibalihon ang mga bularan nga gibutangan sa isda aron maangay ang pagkauga sa isig kilid. Tingali mga kapulo kini balibalihon. Ang mga order ni Lucita karon gikan sa Manila. Masarial sa Mandawi. Ang nagtukod sa didang masarial mao si Juliana Perez Suico. Gisunod gini sa iyang anak nga si Gerarda o Dading. Katukuno si Manang Dading ang nag-ilis sa ngalang maharial ngadto sa masarial. Matud pa sa iyang manghud nga si Prudensya nga maoy tigdumala karon. Nagsugod ang pamaligyag maharial sa tuig pa nga 1912. Kanusa ang ilang produkto sinuroy pa sa matagbalay. Wala pagani pusta. Gibutang lang kini ibabaw sa unas sa saging diha sa Nigo. Ang mani ginaling pa sa kamot sa unang panahon. O ang iligis, butilya ragyod. Karon hinuon, naana sila yung mga makina nga mugaling ug musagol. Unsaon man ipaghimo? Ang mani lapuan usa aron mahumok. Kuha ag panit ug pabukalan aron mahumok pagyog maayo. Sagulag asukal, isulod sa makina nga mixer. Unya ini kahuman, ibalhin sa dulang kana bang kahoy nga palanggana aron mauga sa hangin. Ihuwad sa ibabaw sa lamisa, pigsaton ug hiwa-hiwaon sa tinag-as. Ginamit ang usa ka ruler, unya puston. Matud pa ni nang Prudensya, wala sila manawat og order gikan sa gawas. Kay ngano, ang masarial kuno kutubra sa pito ka adlaw ang gidugayon. Ang lampshade sa Mactan. Nakakita mig mamaligya og magama sa sigay og uban pang kinhason dito sa may monumento sa Lapu-Lapu, sa guwa sa mga sutukil nga kananan. Usa sa namaligya og naghimog palandong sa suga mao si Ellen Talingting. Iya ming gipakitaan sa lain-laing produkto nga ginama sa kinhason, sama sa salipod o kortina, lampshade og mga burluloy. Amo siyang gipangutana bahin sa lampshade, kansa nagamit og mga sigay ang uban gikan pa sa Bohol. Ang mga kinhason wala lang kulore og natural lang ang bulok. Nindot man sa tan-awon, murag ginahi nga lace ang resulta. Ang tupad ay niyang namaligya, nag-ingon nga ang tapol nga bulok sa ubang sigay sa iyang gibaligyang lampshade, tungod kuno sa pagtuslob sa kinhason nga itom diha sa muriatic acid. Ang mga lampshade, lain-laing presyo, depende sa dagway.
Sista sa Mactan. Muadto unta mi sa inilang pamuhatag sista sa Kalilangs. Apan din tunuon mi mahapunta sa Alegris Guitars, nga naa mahimutang sa Sitio Abuno, Barangay Maribago sa Mactan. Ikahinabi namo ang taanak sa Tag-iya si Mark Alegre. Misaysay siya nga ang nagdala og sista didto sa ilang pulo mao ang mga paring Mehikano nga mutapoy og sista agig duyog sa kalantahon sa misa. Apan tungod kay dugay kaayo silang makakuhag balik sa sistang gipaayo nga didto pagyud sa Mexico, ila na lang gipanudloan ang mga lumulupyo sa Mactan unsaon paghimo og sista. Ang banay sa amistad maoy gatukod sa Lilang's Guitar. Unya misunod ang Susings ug karon ang Alegres nga lakip usab sa banay nila. Ang bilis sa mga sista magagikan sa barato nga 1800 kadtong nagamit og lumad nga kahoy sama sa lawaan ug nangka ngadto sa kinamahalan nga bili og 800,000 kay imported man ang kahoy nga gamiton, ang rosewood. Ang kinaayuhan nga kahoy sa ato mao ang kamagong o black ebony. Dili man dai sayon ang paghimog sista. Una, ang kahoy paughon sa hangin nga abton og 5 katuig ang gidugayon sa pagbitay lang aron dili kini mohibat kun dadon sa matugnaw nga dapit sa kalibutan. Unya ang mga bahin sa sista pagaputlon, ang liog, ang likod, ang mga kilid ug ang sounding board. Sinunod ang usa ka hulma diin sila baaton. May gitawag nga ligason, kininipis nga kahoy nga gibawog aron ipapilit kaniya ang mga kilid sa sista. Ang mga bahin sa sista kulahon og baatan sulod sa 4 ka oras. Sa katapusan mao ang pagpasinaw ug ang pagtaod sa mga kwerdas. Duha ka matang sa sista ang ilang gihimo, ang folk guitar ug ang classical guitar. Ang ordinaryong folk guitar mahuman nila sulod sa 2 ka semana. Bibingka sa Mandawi ug budbud pilit. Gikan sa Mactan, mibalik mi sa Mandawi. Giadto namo si Lilibeth Campanilla nga nagsigig luto og budbud pilit og budbud kabog sa 15 na katuig. Karon hinuon, gipunan niya bibingka, ubi candy, pinyato og tagaktak. Ang iya kunong lulaas yun, Visitation Villamor, ang nagsugod aning negosyoha. Alang sa bibingka, ang gamiton lang mao ang ginaling nga humay ganador kay mas humot kaysa uban. Ang gamiton sad nga lubi alang sa tuno mao ang ungol nga lahing dili laya. Initon dili pabukalon ang tuno. Unya isagol sa harina sa ginaling nga humay ug sa asukal. Kini pagakutaon hangtod mahapsay. Pabugnaon ang linuto, butangan og yeast ug patubuon sulod sa 2 ka oras. Ihuwad diha sa tagsa-tagsa kahulmahan sa bibingka ug lutuon sa hudno nga gipaibabwan ug gipailadman ug gabagang uling. Alang sa bibingkang espesyal, maglakip siyag butong, pughak sa itlog ug gatas. Apan mo 40 pesos sad ang baligya sa usa niini. Nangita ang taming tagaktak apan nahurot na kuno kay alas 5 naman to sa hapon pag adto namo. Apan ingon niya maumao ra man ang bibingka ug ang tagaktak. Ang nakalahi lang kay walay patubo ang tagaktak. Unya sinagulan og tubig ang tuno. Unsay nakapanindot sa tagaktak mao ang iyang dagway nga murag gaikis-ikis nga kagumkum. Ang gamiton kuno ana mao ang bagol nga may mga lungag diin palapson ang sinagol usa kinilutuag pahinapos. Pamanday sa Basak Pardo. Nasunod ni Romel Cabreros Abarques ang pandayan sa iyang amahan nga si Romulo dito sa Basak Pardo. Ginaingon nga ang kanhing apuhan sa tuhod ni Romulo nga si Arsenio Cabreros usa ka opisyal nga sakop ni Leon Kilat. Ug tingali pagani, siya ay namanday sa mga hinagiban nga gigamit sa kagubot sa Subo. Ang pandayan makahuman og 50 ka produkto sa usa ka adlaw. Daghan ang matang sa ilang produkto. Pinuti, galab, sundang, lampas, guna, sanggot, sanggot gab, gunting dako, tigib, piko, maso,
o bangkaw-bangkaw alang sa koral. Puso sa tabuan. Dito sa tabuan may daghang mangla og puso. Apan ang banay nga mangla og mangluto sad mao ang kang alis dahang. Gipakita mi sa iyang mga alalay sila si Ricardo Tisorio, Alfredo Manyakap ug Wilson Ihalas kun unsaon pagtagik sa tulo ka dagway sa puso. Ang binaki nga tagdo 50 ang buok kay gidubli ang dahon sa lubi. Ang binaba nga tagdos ug ang kinasing nga tag 150. Ang mga tinagik nga sudanan punon lag ikatulo nga bahin sa bugas humay unya pabukalon sulod sa kaldero. Nagingon si Rick nga kung gusto ming mulungtad og dugay-dugay ang puso, dili kini usulod og plastic bag kay mabuot unya og dili makaginhawa. Ang pagtagik sa puso karaan uyamot nga arte. Gani kini nahaalinggatan sa mga paring katsila sa siglo 17. Usa ka diksyonaryo naghisgot sa uban pang mga estilo sa puso nga sunod sa mga dagway gikan sa kalikupan. Lambay, binaubao, linalaki, binabayi, binituon, tambong, sinako, bunga gapas, bayo-bayo, tinikod, binairan, ug pinawikan.